Nasa unom ka mga barangay sa Tagaluan, Misamis Oriental nga anaa sulod sa yuta sa FIVIDEC Industrial Authority ang apektado sa pagahimuong clearing operations. Libuan ka mga residente ang mawad-an ug panimalay. Dugang detalye sa report ni James Paulo Yap. Hulga karon sa lokal nga kagamhanan sa Taguluan, Misamis Oriental ang gipadayag sa buhatan sa Philippine Veterans Investments Development Corporation kon FIVIDEC Industrial Authority nga pag-clearing sa mga balay nga nakasulod sa ilang propiedad sa lungsod. Apektado niini ang namuyo sa barangay Kasinglot, Sugbong Kugon, Gracia, Santa Cruz, Mohon, Poblacion ug Santa Ana. Sa barangay Kasinglot, nabalaka na ang pipila ka mga residente tungod nagsugod na kuno og pahibalo ang FIVIDEC. Then after 2 years, demolish daw kuno. O dyan miniuyon ana sir. Kasi ako yung muuyon sir nga kuha niya. Ang ilabiyang disturbance nga gihatag lang kay 10% lang sa appraisal sa balay. Kung imong balay sir mo worth og 30 mi ay 300,000 so ang appraisal is 30,000 lang. Sumala sa talaan sa Kasinglot Barangay Council, gibana-banaang moabot sa kapin usa ka libo ka mga banay ang maapektuhan sa ilang barangay. Hinuon aminado man sab sila nga sagad sa mga residente sa ilang barangay nakigamit lang sa yuta sa FIVIDEC. Sa unang panahon is gihatag nila ni nga relocation. Mo man ginganlan ni relocation. Nya ang uban ani sir halimbawa para sa katong sa San Martin nga nakuha nila ni agya po nila diri gibutang ang uban. Sigon sa FIVIDEC nga dugay na kuno nga adunay plano ang ahensya sa maong mga luna. Lakip na dinhi ang pag-expand sa ilang port area ug container shipyard. Gireserba sab kuno ang maong mga luna alang sa mga industry locator o mga investor sama sa mga dagkong planta. Anaman sab kunoy gipatukod ang FIVIDEC nga usa ka socialized condo type housing units alang sa mga maapektuhan sa ilang reclamation project. Twofold ang atong purpose sa atong pagbisita sa matag barangay, no. Number one is to convey to them this wonderful program of the government, and second, to give them a notification that anytime soon FIVIDEC will be using already those lands where their structures are constructed. Nagpadayon sab kuno ang panagtagbo sa mga opisyal sa FIVIDEC ug mga maapektuhang residente. Napulo ka hektarya kuno ang gitagana sa FIVIDEC alang sa 18 ka mga 12-story tower condo units nga kayang moakomodar og sobra 5,000 ka mga pamilya. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.